Amen. Mayang gabi sa tanan. Payumi imuhang tapad igna nga nalipay ko kay niya ka. Andam na ba ka nga mudawat sa imuhang portion karong gabi una? Amen. Manindog mo igsoon. Samtang magtindog ka diha, I want you to close your eyes. Idoko imong ulo igsoon, magampo ko. Ginoo, labing gamhanan, nasayod mi Lord. Namuhat nakakanamo kaganina o God. And Lord, expectant me sa imong word karong gabi una. Maghatag ka namo kausaban, maghatag ka namo Lord sa paglig-on sa matag usa ka namo Lord sa mong relasyon diha kanimo Ginoo. Holy Spirit Lord, walay malabyan sa imuhang pagkamaayo sa imuhang gahom karong gabi una. Kun dili kaming tanan mabusog, mausab sa imong Espiritu Santo God. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Everybody say amen. Amen. Lingkod mo igsoon. No, nakita na to ato ang highlights kaganina bago rami nauman sa ato ang men's encounter atong palakpakan atong buhi nga Dios igsoon. Miaging semana ato ang mga kakababainhan pod no nagbaptism sila atong Saturday. Nabay mga kababainhan diri nga ninggawa sa encounter. Amen. Ayan. So karong kagabion, allow me to share the word of God mga igsoon because dili lang sa ako ang kaugalingon pero I know someone or few no nga ako ang mga friends, mga kaila dili lang diri sa pagadian kundi dili sa laing-laing mga kasimbahanan no nga nahimong na meet, na encounter, nahimong na ila-ila nga kaniadto dasig bitaw kaayo sa Ginoo, kaniadto on fire kayo sa Ginoo, kaniadto grabe kayong ilang pagpagamit sa Ginoo. In fact, ang uban naga-lead sa ministry, ang uban is very devoted kayo. Labi na, nadala nila sa ilahang eskwelahan, nadala nila sa ilahang gitrabahuan, nga nahimo jong priority nila si Jesus sa ilahang kinabuhi. Di ba? Ang feeling sa paggawa sa encounter, sa mga naka-encounter, sa mga bag-o jud nga ninggawa sa encounter, di ba lami kayo ang feeling mga igsoon nga dili nimo ma-contain ang imuhang testimony, ang imong experience nga nahimong na-encounter nimo si Jesus Christ that time nga naa ka didto sulod ana nga panagtigom. Tama ba? No? And labi na pod sa mga dugay-dugay na jud nga ning encounter, nahimong nahimong napadayunon nimo ang imuhang kinabuhi until now. Palakpakin mo ang kaugalingon igsoon. Diba? Nindot kayo siya nga paminawon nga nahimong naata kanunay sa panagtigom, sa ato ang mga matag cell group. Pero naapot tay mahimo putang makasusubo pud nga nahimong pamalandungon nato mga igsoon nga naapot tay mga nailhan, mga kaigsuonan nga nahimong wala nakapadayon sa ilang Kristohanong kinabuhi. Nahimong matud pa sa kung empleyado ka, nag-maternity leave, no? Na may maternity leave kung gikan ka kung nanganak ka, no? Nahimo pong ilaha pong gihimong maternity leave diya sa Ginoo, no? Ang uban nag-leave, nag-vacation leave. Taas kayo ang vacation leave, wa pa kabalik diya sa Ginoo, igsoon. Karong gabi una, gusto ko nga mo impart sa matag usa kanato karon. By the power of the Holy Spirit sa Ginoo, mahimong matudluan ta, mahimong mas masabtan nato ang ato ang Kristohanon nga kinabuhi nga. Dili di ay ang ato ang relasyon sa Ginoo sama nga nagtrabaho ta nga pwede ta mag sick leave, pwede ta mag vacation leave, pwede ta mag maternity leave, paternity leave or unsa ba nga klase nga leave. Tama ba mga igsoon? Ang title sa atong mensahe karong gabi una, maghisgot ta about firming your faith. Sa Bisaya pa, paglig-on sa imong pagtuo. Igna imong tapad, igna nga, lig-una ang imong pagtuo, igsoon. Nganong maghisgot man taani, igsoon. Tungod kay, ang Dios dili siya gusto nga mahimo bitang mas-separate ta ngadto sa mga panon. Di ba? Maayo man jud kay ang Ginoo, may gugmaon man jud kay ang Ginoo kay boss once nga mawala ka pangitaon man jud kaniya. Amen ba? No? Di ba gisgutan na sa pulong sa Dios nga gibiyaan gani ang 99 kay pangitaon lang ang isa nga nawala. Tama ba? No? So inana ang gugma sa Dios mga igsoon, inana nga dako kaayo nga gugma nga yang gipakita sa matag usa kanato. Pero the time nga nahimo kang Kristohanon, nakaila ka diha sa iyaha, nakabaton kag relasyon sa Dios, kinahanglan maglig-on ta sa ato ang pagtuo. Amen? Kinsa may nakabalo diri kanus amo balik si Lord. Di ba wala pa?
No? Always ta makadungog no nga hapit na jud ang pagbalik sa Dios. Naa natay mga makita nga mga signs no nga panghitabo sa tibuok kalibutan that is written in the Bible. Pero dili siya mahimong mukumpiyansa ang mga anak sa Dios nga hapit na jud mo balik ang Ginoo. No mga igsoon, amen. Kinahanglan samtang wa pa ning balik ang Dios, matag usa ka nato maglig-on sa atong pagtuo. Amen. What I mean is in everything, no, in every trials, in every challenges nga moabot sa imong life, you need to stand firm. Amen? Magtindog ka, mubarog ka sa imong kaugalingon. Dili nimo ikumpiyansa imong kaugalingon nga ibaylon lang nimo sa bisan unsa. Unsa may mga hinungdan di ay igsoon nganong ang matag naay mga katawhan, no? Naay mga katawhan sa Dios nga mingbiya sa Dios. No, nay mga katawhan sa Dios nga nahimong imbis na priority nila si Lord silang kinabuhi, nawa na no nila na priority ang Lord. No? Sa tanan nato, matag usa ka nato nga naaani karon nga usa ka panagtigom. I believe nakasulay ka nga ang imong pagtuo na sulayan. I mean naka-experience ka. Kisa may wa ka experience diri nga nasulayan imong pagtuo, palihog ko pataas sa imong kamot. So kitang tanan ning agi ta og challenges no ning agita og test sa ato ang mga sa atong pagtuo, sa ato ang faith. Tama ba? And all of us, no, I believe kitang tanan nahimong ning surpass ato nga challenge, ning lampos ato nga challenge. But I don't know basi naa pa sa ato karon diri nga until now wala pa nimo na overcome kana nga pagsulay. Paulit-ulit ba? Because I believe mga igsoon, every time na i-challenges mo abot sa imuhang kinabuhi, pag dili pa gani ka kapasar ana nga exam or kana nga test, magbalik-balik na siya sa imuhang life. Tama ba? Dili man pwede nga musaka kag grade 6 nya wa ka kapasar grade 5. Imo jud ka mubalik jud ka, no? Pag ma-fail ka sa usa ka test, mo retake jud ka. Tama ba mga igsoon? No? Siguro ang uban na accelerate, no? Pero sa acceleration nga imong giatubang, maglisod ka. Tungod kay every time nga naa ka sa imong acceleration level, mubalik man katong nga test and then wala nimo na overcome katong nga test. I do believe mga kaigsuonan nga naghan kaayo klase-klase mga challenges nga mo-test sa imuhang faith. Amen? Dili lang siya sa usa ka form of, dili lang siya naghulagway sa isa ka area sa imuhang life kundi sa tanang area sa imuhang life, i-test jud sa Ginoo ang imuhang faith. Gi-allow na siya sa Ginoo tungod kay gusto niya nga ma-check ang matag usa kung genuine ba jud ka nga Kristohanon. Or basin ba nga nadala lang pug ka sa flow, gikuyog lang pug ka didto, wa ka kibaw unsay adtuan. Ano I mean, dili genuine, dili tinuod. Kung baga you're living a life of black and white, no? Pag naka sa church kayo ka, behave kay ka, pero pag napug ka sa gawas, lahi ang imuhang karakter, lahi ang imong ginapakita. I do believe mga igsoon nga ang challenge nagrepresent siya sa lain-lain nga mga porma. Muna nga ang kaaway manggod, the enemy, labi na tong mga bagong nanggawa sa encounter, dili jud no perting sukua sa kaaway. Perting niyang kanang I do believe no after the encounter, nagmeeting na silang grupuha, nagmeeting na sila because they really want you to go back sa ilahang camp. I mean, gusto sila nga dili ka diya mo padayon, gusto sila nga di ka mo basa sa imong Bible, gusto sila nga dili ka makapadayon sa imong Christian life. That's the vision and mission sa atong kaaway. But the Lord wants us to stand firm sa ato ang kaugalingon. Muna nga nagtuo ko mga igsoon nga ang kaaway gitarget niya unsay mga weakest point sa imong life. No, kabalo siya, nangita na siya unsay weakness nimo, nangita na ang kaaway unsa may kanang angay natong kanang birahon aning tawhana, no? Labi na naka-encounter na ra ba ni, no? Perti na ra bang sayaw atong paghuman nilag deliverance, paghuman nilag baptism sa fire, grabe perting lukso, perting sayaw, singgit nag-hallelujah, praise the Lord. So ang kaaway, he really wants to target unsay weakest link nimo. Unsay mo nang kaluya, ka medyo weak dito kanya igsoon. So unsa man nga klase wa ta kay balo, baka weak pa ka sa imuhang tawag ani when it comes to your family, no? Magdepend pa ka sa unsa may kanang ipangstorya sa uban sa imuha. Muna nga ang temptasyon sa kaaway sa tuwang kinabuhi mga igsoon, nagrepresent siya sa tanang area sa imuhang kinabuhi. Wata kay balo, basin when it comes to finances, no, panalapi.
medyo weak pa kay kaana, no? Wala pa jud kayo strong foundation ana when it comes to your finances mga igsoon. Diha kay ig-on sa kaaway, no? Ang uban pod mga igsuonan, ako abitong na based on experience and based on experience og kanang mga nagkulit ko og mga panghitabo especially sa network, no, nga gidumala nga naay mga tao, naay mga gipasinati na sa gugma sa Dios, gipasinati na sa mga miracle, signs and wonders sa Ginoo mga igsoon. Pero mas napili pa man hinuon nila nga mupalayo sa Ginoo. Wala po ko gaingon nga layo na jud kay sila or baka gikalimtan nila sa Ginoo. Basin nagpahulay lang. Basin katubang naglive lang sila. Pero live kuan man, awol man kay absence without notice man, no? Awol. Wala man nagpahibaw. Nga dili lang sa ako moapil og cell group, dili lang sa ako magpakita sa church. Na missing in action jud mga igsoon, no? Ngano man, tungod kay akong nakita, ako ang na-gather na ako nga data, naay mga katawhan, naay mga nakailan na sa Ginoo, gipasinati sa gugma sa pagkamaayo sa Dios. Naalay mga nanghitabo, naalay mga events sa ilahang kinabuhi, naalay mga success nga na-experience sa kinabuhi, nawa naman hinuon, no? From promotion gikan sa single into a relationship. No, nakabaton lang, naka-girlfriend lang, naka-change status lang sa Facebook. Nawa naman hinuon sa Ginoo. No, nawa naimong nalungkoy naman hinuon sa pagpangalagad sa Ginoo. I mean, from single to married, imbis sa una sa batanon pa dasig kayo diya sa Ginoo. Naminyo lang na dili naman hinuon dasig nawa siguro na dasig pero dili na inana kayo kadasig. No, pero bantayanan Japon because that's the weakest point nga nakita sa kaaway ba nga minyo na day ka ha, sige. Inana bitaw, no? And then sa una nga sa wala pa diya sa kuan, nagampo pa nga magkatrabaho, mo i-prayer request. Sa diyang gitubag sa Ginoo, gitagaag trabaho, wala naman hinuon, dili naman hinuon nato makita sa panagtigom. Inana bitaw. So abi bitaw ninyo igsoon, ang kuan di ay ang bitik day sa yawa sa ato ang kinabuhi, wala lang siya nag-form into temptation. Nag-form po siya sa pinaagi sa mga opportunity nga moabot sa kinabuhi. Kung wala kay strong foundation sa Ginoo, every opportunity i-grab ra jud nimo. At the end of the day, wala nimo nabantayan nga, wala naman day ko ka simba, wala at sige naman kung 3 weeks, 1 month naman ko ka absent sa cell group. I mean, kana bitaw dili po ta maka-question ana nila, pero inana ba? Inana ang resulta. No? Ang kuan di ay ang bitik day sa yawa mga igsoon is dili lang siya nag-form sa temptation, sa sala, kundi naapo di ay usahay mga opportunity nga moabot sa kinabuhi, no? Kana bitawng ratsada lang ta, wala bitaw tay consider, wala bitaw nato gigisik sa approval sa Ginoo, sa ato ang mga mentors, sa atong mga pastors, sa atong pastora, and then ratsada lang ta ba, and then at the end of the day, we found out, atong nakita sa atong kaugalingon nga layo naman kay kus Ginoo. Medyo nawala man ko sa passing, na missing in action man ko. Igsoon, kana sila nga mga butang, no, kana sila nga mga panghitabo, that's normal. All of us makasinati ana. Kung wala kay strong foundation sa Ginoo, mawala jud ka sa action igsoon. Amen ba? Muna nga ang word of God, ang key verse karong gabi una, nag-ingon siya sa 1 Corinthians 16:13. Always gigistoryahan jud ta ni mga igsoon. Always nato ni siya mga dungog nga words sa NIV nga version. Ningon ang pulong sa Dios, no? Ingon siya, be on your guard, no? Be on your guard. Guardyahi imong kaugalingon sa mga umabutay nga mga events, mga activities sa imong life. Ingon siya diri, stand firm in the faith and be courageous, be strong. Amen? Ingon ang pulong sa Dios, no? God is telling us right now, nagistorya ang Dios sa matag usa kanato karon. Dili lang sa mga bag-ong nanggawa sa encounter, labi na sa mga dugay-dugay na jud nga nangalagad sa Ginoo. Ingon siya, be on your guard. Stand firm in the faith. Be courageous and be strong. Amen? Ignon daw nato, ato daw ning i-declare mga igsoon. Ato daw ignon nga, I will guard my life, no? I will guard my life. I will stand firm in my faith, no? Atong himuon nga ikaw ang nag-istorya, no? I'll be courageous and I'll be strong. Amen? Ato daw ignon na 1 2 3 go. Amen. No? Ang Ginoo gusto niya nga mahimutang magbinantayon. Why? Nganuman, gusto ang Lord nga mo stand firm ta.
Gusto ang Lord nga kanang ang ato ang kinabuhi always bitaw nga always bitaw nga ang level sa ato ang life nahimo jung naa diya sa platform sa Ginoo ba? I mean nakasunod ta diya sa buhi sa atong buhi nga Dios. Why? Because ingon ang 1 Peter chapter 5 verse 8. Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour. Ang kaaway, sama siya sa usa ka leon mga igsoon nga, kanang nangita siya, nang iping-iping ang leon nga, kinsa iyang pwede tukbon karon. No? Kinsa iyang pwede niyang mabitik karon mga kaigsuonan. Muna nga, ang pulong sa Dios, God always nag-remind sa matag usa ka nato nga, mo stand firm ta. Let's guard ato ang kaugalingon, ato ang unsa may mga events sa imuhang life, kinahanglan masabtan og mahimong bitawng aduna tay wisdom sa Ginoo nga mahimong makadesisyon ta what is right and what is wrong. Amen? In every decision nga atong mga pagabuhaton. Tama ba mga igsunan? Muna nga ang Proverbs chapter 3 nag-ingon siya sa 5 ug 6 nga verse. Ang gusto kayo ang Dios nga ang ato ang kinabuhi bitaw always ta dependent sa Ginoo. Wala ta nagdepend abi kay na-promote na ka, dako na ka og sweldo, nag-depend na ka sa imuhang kwarta, nag-depend ka sa imong kaugalingong kaalam, sa imuhang ka-bright, no, sa imong pagkamadiskarte. Gusto ang Lord, no? Ingon siya sa Proverbs chapter 3 verse 5 and 6. Ingon siya nga, trust in the Lord with all your heart. Ignay mong tapat, trust in the Lord with all your heart. And lean not on your own understanding. No? Ayaw lang sa imong kaugalingon nga pagpanabot mga igsoon. Sabi dito, in all your ways, sa tanan nimong mga pagabuhaton, always acknowledge the Lord. And He shall direct your paths. That's the promise of God, no? Promise na ni Lord sa matag usa kanato nga sa diha ding musalig ta diha sa iyaha, sa diha dieng kinatibuk-an natong kasing-kasing, kinatibuk-an natong kinabuhi, tanang area sa atong life, imong pamilya, imong anak, pag-eskwela sa imong anak, imong future tanan, no? Sa diha dieng ato nang i-fully trust, ihatag nato ang fully trust nato diha sa Ginoo mga igsoon. Dili lang ta magsalig sa atong kaugalingon natong pagsabot, no? Og sa tanan, labi na sa tanan natong mga pangbuhaton, masking gagmay lang ang mga butang, gagmay nga mga accomplishment nga mahitabo nimo sa imong kinabuhi, always acknowledge the Lord sa imong life. But why? Kasi sabi niya, and He shall direct your paths. Amen? What I mean is, we don't need to please people para lang ma-promote ta. We don't need to please people para lang, kanang mudako ang income sa ato ang business. What I mean is, we need to check ourselves ba kung asa ta nagdepend. Dili sa tao, kundi sa source sa tanan. Amen? Dili ni bisan kinsa kundi sa source sa tanan. If siguro naa ka sa sitwasyon karon sa imuhang life nga grabe ang imuhang giagian nga battle, nga challenges, igsoon si Jesus sabi dito, trust in the Lord with all your heart. Wala nay lain pa, no? And then the Lord shall direct your paths, no? The Lord will si Lord na bahala sa imuhang igsoon, sagot ka ni Lord. Sa diha ganing imuhang pagsalig, ang imuhang kinabuhi diha sa Ginoo, dili lang imuhang self but your family. Estudyante ka, ang imong pag-eskwela, no, tanan nimong mga pagkinahanglanon kada bulan, sa diha ding musalig ta sa Ginoo igsoon kinatibuk-an natong pagsalig sa iya. Ingon siya diri ganahan kay kuaning last nga line nga ingon siya, and He shall direct your path. Ang uban kay sila may mangita sa ilahang sila nay mangita sa solusyon sa ilang problema. Ang uban, imbis trabaho ni Lord, imbis provision ni Lord, nga si Lord ang mo-provide para nimo, pero giunhan na nila si Lord. Ang gusto lang ni Lord nga mahitabo is, we need not to lean on our own understanding. Sa atong own nga pwede nato nga mabuhat. But sa diha dieng imuhang ihatag ang imuhang pagsalig sa Dios, the Lord, ma-amaze ka sa buhaton sa Lord sa imong kinabuhi. Tungod kay, He is amazing God and He is able sa tanan nimong panghitabo sa imong kinabuhi. Amen? Nakoy story diri sa Bible, no? Si kailaman mo ni David, no? Si King David. Sa history sa Bible, si David is naa siya sa journey sa iyahang life nga mo-conquer siya sa mga nasod kaniadto. And one of the usa sa mga lugar nga gi-conquer ni David is kaning Philistine. No? Conquer niya kauban ang mga taga-Israelites, mga army ni David.
Mabasa nato ni sa 2 Samuel chapter 23. Allow me to give this story, no. Mag-storytelling ko. Okay, right, Zon? Mo-story ako sa inyo, ako story. No. And when I was reviewing this one, nag-review ko aning story, I was amazed ba kay, no, imagine sa time sa New Testament kauban ni Jesus mga nagmilagro ba katong na-refresh ko, na-recall sa ako atong time nga nag-serve me sa encounter sa men. Because seeing those men nga kana bitong grabe, I think that was after na sa amo ang Holy Spirit, baptism of fire. After that one, we celebrate, we nagkanta mi og usa ka awit pagdayeg sa Ginoo. I saw the participants nga grabe jud ang ilang paglukso, pagsayaw sa Ginoo, comparing the first day, the second day nga murag dili pa inana bitaw ang ilahang the way they worship God, the way they celebrated sa pagkamaayo sa Ginoo. So nakita nako sa kong mga mata nga grabe ba, no? Unsa na lang kaha sa unang panahon nga kauban permi, no, na mga tao nga witness permi sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus, iyang gi-transform ang water na himong wine, iyang gibuhi si Lazarus gikan sa patay ngadto sa pagkabanhaw, no, gibuhi ba niya. So naay mga katawhan that time naa sa mga crowd nga nakakita jud sila sa ilahang mga mata. No, ang paralitiko naulian, nakalakaw, naa ba? Pero seeing those signs and wonders, mga miracles, naapadya po ubano nga naka-witness ba sa pagkamaayo sa Ginoo, naka-witness sa gibuhat sa Ginoo sa ilahang life. Pero naadya po uban nga mas siguro ang akong nasabtan, mas nabugatan sila sa ilahang mga gipang-agian, nabugatan sa mga problema, napuno sa sala. Muna sigurong nawala, muna sigurong hinahinay nagkalayo diha sa presence ni Lord. Muna nga, ang atong hiskutan karon is about paglig-on sa atong pagtuo tungod kay gi-ready ta sa Ginoo nga pagbalik sa Ginoo, isure nato atong self nga kuyog jud ta sa Ginoo. Amen. Kay okay lang siguro kung makaibaw ta nga si Ginoong Hesus mo balik siya year 2023, January 25 year 2023. Okay lang siguro na date, no? Kay murag mag-ready jud ta, di ba? Murag uy, hapit na mo balik si Lord inana. Pero wa man ta kibaw unsang tuiga, unsang bulana, unsa ba nang adlaw, ting init ba na o ting ulan? Nakakita ba mo atong silidaha mga igsoon? I don't know if nakakita mo before ko mubasa ani, because this is a war, no, this is a battle. Katong silidaha nga ang ilahang kinabuhi naa diri nakabutang, makita nila pila na lang ang oras nga nabilin sa ilang life. Oh. Kita mo ato or wala? No? Katong silidaha, makita nila diri sa ilang kamot pila na lang ang oras na bilin nila diri sa kalibutan. No, so they are ready, no, ready sila nga kung ang uban makuhaan na og life, makuhaan na og oras, kabaw sila nga kanusa sila maded, kanusa sila mamatay. Pero as a Christian, di man ta kibaw kanusa mo balik ang Lord. Wa man ta kibaw unsa nang tuiga, unsang bulana, gabi ba si Lord mo ani or buntag ba or hapon ba? We really don't know. Muna nga ang Dios iya natang gi-instructan daan, iya natang gi-warningan daan nga be guard on yourself, no? I-guard nimo imong kaugalingon. No? Mo stand firm ka sa imong faith. Hangtod nga wa pa nakabalik ang Dios, maglig-on ta sa matag usa kanato kay gusto ang Lord nga kuyugon ta niya ngadto sa iyang gingharian. Amen ba? Kinsa man sa ato adiri ang dili gusto mo kuyog? O di ba wala? So kitang tanan, muna nga we need to secure ourselves, kumbaga i-secure nato tong kaugalingon nga naa jud tay lingkuranan nga sa eroplano padulog langit. No, kay basin unya wala na'y bakanting bangko, di ba? So diri sa 2 Samuel na ay tulo ka mighty warrior ni si David. While nag-conquer sila diri padulong sa Philistine, ilang gi-conquer ning Philistine. Basahon ako ha. These are the names of David's mighty warrior. Si Josheb, no, Bashebet, no, mo ni iyang pangalan, no, Tecomanite was a chief of the three. He raised his spear against 800 men whom he killed in one encounter. Verse 9, next to him was si Eleazar. Si Eleazar, son of Dodai, the Ahohite, as one of the three mighty warriors. He was with David when they taunted the Philistine gathered at the Pas Damim for battle. Then the Israelites retreated. Ning retreat ang mga Israelites. Imagine that one, ang imong kauban, adto mo og gubat, then gibiyaan ka ikaw ra isa. Ano, kay nanagan, kay nangahadlok, nanago, kay di sila gusto mamatay. Si Eleazar ang nabilin.
But Eleazar stood his ground and struck down the Philistine till his hand grew tired and froze to the sword. Imagine that one, no? Ang sword nga iyang gihawiran, ning pilit na sa iyang panit, no? Tungod sa kanang iyahang pagpugong ba, pag stand firm niya, pag sa iyang ground bitaw iya jung gibarugan, iyang gitindugan, no? Ning guard jud siya sa iyang kaugalingon nga if the Lord is with us, no, walay bisan kinsa nga makabatok sa amo, especially kaning mga Philistine, no? So among the pila ka mga soldiers nga kauban nila, siya ra isa ang second warrior ni David nga si Eleazar. Pero you know what? Ang favor sa Ginoo nag-uban man jud sa kinabuhi ni David ug sa iyang mga sundalo, especially kay Eleazar, no? But Eleazar, he stood his ground and struck down the Philistine till his hand grew tired and froze to the sword. The Lord brought about great victory that day. The troops returned to Eleazar but only to strip the dead. Nakita ni mo igsoon? No? Ning stands siya sa iyang ground tungod kay nakita niya ang iyang pagtuo nga kuyog jud ang Ginoo sa iya sa ilang pakig-away. That's the second warrior nga himong gihulagway, gihisgutan diri sa pulong sa Dios sa 2 Samuel. Now ang ikatulo igsoon. Dili ko malimot ani kay gipanganlan ako ni sa kong iro sa una, si Shammah. Next to him was Shammah, the son of Agri, the Hararite, no? When the Philistine banded together at a place where there was a field full of lentils, no, naa sila sa usa ka tamnanan nga napuno og beans, no? Naa sila didto. Perting daghana kayo nga mga taga-Philistine nagtapok dito mga igsoon. The Israel troops flew away from them. Ang mga Israelites, ang mga kaubang sundalo ni Shammah, nanago. Kaya nakita nila nga naay mga taga-Philistine, pertipong daghana. You know what happened? But Shammah took his stand in the middle of the field and he defended it and struck the Philistine down, and the Lord brought about a great victory. Because kato nga lugar mga igsoon is napuno siya sa beans, no? Mukuha sila dito kay para ilang kanon, mo ilang kuan, pero naa may mga taga-Philistine. Pagkakita sa mga Israelites nga mga sundalo, nanagan sila ning palayo sila. But Shammah stand his ground, no? Bahala na, no? I will fight. No? Why? Because I know ang Ginoo nag-uban kanako. And you know what? That story naghatag og dakong kadaugan. Ang Dios nga gigamit niya si Shammah nga napildi niya ang mga Philistine versus siya ra isa igsoon. Inana kamayo ang Ginoo. Ato dong palakpakan atong buhi nga Dios ana igsoon. Why I'm telling this one sa inyo ha? It represents our faith diya sa Ginoo mga igsoon. Basin ba feeling nimo nga wala na nag-inrosara ka or ikaw ra isa sa imong family nga nahimong na born again, nahimo kang Christian, pero when you stand on your ground mga igsoon, when you fight for the Lord will fight for you. Amen. In every circumstances, tanang mga pagsulay, tanang mga problema nga maagian mo sa imong kinabuhi, basta mo stand lang ka sa imong ground, mo stand firm lang ka sa imong faith, the Lord will fight for you mga kaigsuonan. Amen. What I mean is, ayaw hunong, ayaw give up, continue to stand your ground, continue to fight in prayer, continue to praise and worship the Lord. Moabot ang panahon, mag-celebrate ka tungod kay ang Dios nagdalag kadaugan sa imong kinabuhi. Amen. Pila naman kabuok ang imuang, pila naman katuig unsa ba na imong giagian karon, basin naapa kay gi-struggle karon, naapa kay gi-fight karon sa battle mga igsoon. Ayaw hunong tungod kay moabot ang panahon, the Lord will shower you in miracles, a victory sa imong life. Amen ba mga kaigsunan? Muna nga, ang Dios gitudluan ta niya, hangtod nga di pa mo balik si Ginoong Hesus, kinahanglan lig-uno nato atong mga pagtuo. Amen ba? We need to stand our ground. We need to stand firm sa ato ang faith mga igsoon. We need to be courageous and be strong. Muna ang word nag-ingon. Wala lang siya naingon nga, you need to stand your ground. Diha lang. But God also instructed us nga mahimutang mo stand firm puta sa atong faith. While kanang facing these challenges sa imong life, dili lang naglantaw ka diya ngayon ana, kundi you need to stand firm sa imong faith. Gamita ang imong authority nga gihatag sa Dios sa imuha. Amen. And dili lang po diha taman, kundi mahimutang courageous nga suklan nato ning mga panghitabo sa atong ginabuhi. Amen? Because we're living in this world igsoon nga naata sa battle, naata sa war.
dili pisikal nga pakig-away, kundi espiritual. Kung dili nimo na daugon sa imong pag-ampo mga igsoon, mapildi jud ka. Muna ningon si Lord, be courageous. Pag maisugon, sukli igsoon sa pag-ampo. No, pikay mong mga tuhod ug hilak atubangan sa Ginoo. And be strong. Amen. Be bold, no? So muna nga diri sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi, I want to share this one. Ako ang agian ng mga igsoon. Sa diha-diang nagpaabot ka sa pagbalik sa Dios mga igsoon. Gusto si Lord nga ato ning ibutang sa atong mga hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Number 1, we need to expect challenges or mga tests, no? Expect challenges sa imong life. Ningon si Lord diri, sabi niya sa John chapter 16 verse 33. I have told you all this so that you may have peace in me. Here on earth you will have many trials and sorrows. But take heart because I have overcome the world. Amen? Na-overcome ni Lord ang kalibutan mga igsoon. Meaning, the Lord will give that spirit sa matag usa ka nato nga ma-overcome pud nato atong mga pangagian. Amen? Ayaw una-una bitaw nga nakristohanon ka, dili na ka exempted sa mga challenges sa imong life. No, dili ta exempted ana. Gialaw po na ni Lord para mahimong mabaid ta ang imong pagtuo at tubangan sa Dios. Amen? Para mabaid ang atong pagtuo, para mas ma-intensify pa nato ang ato ang pag-ampo ato ang relasyon diha tubangan kay Lord. Amen? No? Unsa nga muna nga ang matag Kristohanon kinahanglan magbinantayon tungod kay gi-remindan ta sa Dios nga kita ang mga sumusunod. No? Ingon ang Romans 8:17. Ang pulong sa Dios nag-ingon, since we are His children, we are His heirs, no? And in fact, together with Christ, we are the heirs of God's glory. But if we are to share His glory, we must also share His suffering. Amen? Kinahanglan mahimong expectant ta sa mga moabutay sa atong kinabuhi. Naka-ready ta. No? Dili ko kalimot no nga every time nga naay testing, naay challenges sa imong life, naglinya na sila padulong sa imong igsoon. You need to stand your ground. No, you need to stand firm sa imong faith. No? After nimo ma-accomplish ni isa, nakalamang ka ning isa nga pagsulay, then next na pod na napud na moabot sa imong kinabuhi. Amen. Gusto ang Lord nga lig-unon ka emotionally, no? Mentally, pinaka-importante imong espirituhanon mabahin igsoon. Maglig-on ang tanan. Amen? Ignay mong tapat, igna nga lig-unon ka sa Ginoo igsoon. Number 2, trust over understanding. No? Kinahanglan magpatigbabaw ang ato ang pagsalig sa Dios. God's ways are far above our ways. No? Kasi tawag ani, ang pamaagi sa Dios mas labaw siya sa atong pamaagi. Muna nga every time naa ka sa usa ka challenge nga giatubang, ayaw pangunahi ang Lord. Seek His presence. Seek the heart of God. Seek Him. No, idol na to sa pag-ampo atong hilakan sa Ginoo, atong ludhan atubangan sa Ginoo mga igsoon. Tungod kay sa diha daeng makita sa Dios nga ang imong pagsalig sa iya tinuod igsoon, the Lord will do the thing, no, in behalf sa imuha. Siya ang mamuhat sa imuha igsoon. Kabalo siya, God knows the end from the beginning, no? That's why gi-instructionan ta sa Dios kaganina nga atong gibasa nga di lang ta magsalig sa ato ang kaugalingong panabot igsoon. No, if your trust is dependent upon your understanding, your faith is ang imong pagtuo mga igsoon, magkahinay, magkagamay. I mean, kung ang imong pagsabot ba mas labaw sa imong pagsalig sa Dios, kaya raman ako ni siya ni murag bitog makita nimo nga nakaygiagian karon murag kaya ra nako ni inana, kaya ra nako ni masulbaran. Inana bitaw. So kung mas labaw ang imuhang kaugalingon igsoon compare sa imong pagsalig sa Dios, magkahinay ang imong faith sa Ginoo. Amen ba? Kinahanglan mas labaw ang atong pagsalig sa atong buhi nga Dios. Amen? Number 3, no? I-check nato ang atong source. Check your source. I-check nato kung asa ba gikan ang ato ang pagsalig, no? Where your approval comes from is where your faith will be. Are you truly having faith in God or in something or someone else? Muna ako ang kanang gusto bitaw i-emphasize mga igsoonon nga kanang naman uban nga kanang daghan kani bitong connection kaning mga kaila. Ang uban musulod na lang usa nga mga butang, mga organization kay para mas daghan og kaila, daghan og source, mga inana bitaw, no, daghan og sudlan. Perhaps it's your boss or your spouse or even your children, no? Ang 1 Galatians chapter 1 verse 10 nag-ingon,
Am I now trying to win the approval of human beings or of God? Or am I trying to please people? If I were still trying to please people, I would not be a servant of Christ. The word nagisgot sa ato ba? Ang pulong ba nga maghatag sa ato bitaw og kanang wisdom sa Ginoo nga. If naa kay gusto i-accomplish sa imong life, duol ta sa Ginoo, dili sa tao. Amen? If you want nga mahimo kang successful sa imong career, sa imong negosyo, or sa itanang area sa imong life, duol ta sa Dios. Then the Lord shall direct our paths. Di ba? Ingon ang pulong sa Diyos kaganina. Kaya kung magsalig lang ta sa itong kaugalingon nga, akailan ako ni si Kuan, ako ina. Yes, it gives you parang kanang maghatag po siya og nindot po nga resulta sa imuha. Pero kung muuna na permi ang imuhang gibarugan, muuna na permi ang imuhang kanabitang gihuna-huna nimo sa imong kinabuhi, then magkahinay-hinay ang imuhang pagtuo sa Dios magkagamay. Ngano man, because the source of everything is the Lord. Siya po dapat ang source sa tanan sa ato ang kinabuhi, sa tanang area. Amen? Kung naakay kaila sa ina, kaya naakay gusto transaction dito, then nakoy kailan, unaha ang Lord. Then masurprise ka, the Lord will kanang send someone, He will direct your path nga mahimong ma-accomplish nimo within the day tungod kay ang Dios maayo kay sa imong kinabuhi. Amen? Mahimo bitaw tang, in other words, mahimo tang dependent sa Ginoo. Musalig ta diya permi sa iya, dili sa imong kaila. Oh, nakay problema, nakay pagkinahanglan nun, deadline na, kinahang due date ng inaani. No, gauna-una ka. Imbis ang Lord mo provide sa imo, gauna-una ka, nangadto ka sa imuhang kuan, kaila, nag 5-6 ka dito. Di ba? At the end of the day, madak-an na inoong ka. Naaday ito ipadala ang Lord sa imo, pahulmon ka, way interest. Di ba? Pero giuna man nimo ang imong kaila. Giuna man nimo ang tao, something like that, bitaw mga igsoon. In other words, gusto si Lord ba nga mahimo jud tang dependent sa iyaha. If naay something urgent nga panghitabo sa imong life, seek the Lord. I mean, duol unaw na to siya. Kana bitang mukat unta sa tong kinabuhi nga pag naaga ni kay buhaton na sitwasyon sa imong life nga need og decision, seek the Lord first. Don't lean on your own understanding mga kaigsunan. Sa dihang i-trust ka mo, isalig nimo kang Lord, He shall direct your path. Kana nga line, I really love that one. Amen. Ignay mong tapat ing nga mahimutang mo depend ta kay Lord. Salig ta kay Lord. Sa tanang area sa tong life, siya ang source igsoon. No, dili imong friend, dili imong kaila, dili si bisan kinsa, kundi ang Dios nga hari sa tanang hari, tag-iyas kalibutan, naghatag nato kinabuhi o gininhawa, siya ang atoang source. Practice makes perfect. Amen? Ato nang bairon atong kaugalingon sa ato ang pag-ampo duol ta sa Lord. Amen ba? And number 4, submit to God. It is very important to submit ngadto sa iyaha. No? Submit to Him. Ang kaaway manggod igsoon, he wants to destroy your faith. Ang yawa gusto niya nga, even gani karon di siya gusto nga maminaw ka. Ang kaaway di siya gusto nga makadungog ka sa mga word of Gods. Dili siya gusto nga maminaw ka sa mga butang nga makapatubo sa imong espiritual nga kinabuhi. Mga events nga mutubo ang imong Christian life. Ang yawa, he wants to destroy you and me. That's his main purpose nga nung naa siya diri sa kalibutan. Siya ang kaaway sa atong buhi nga Dios. Amen ba? James chapter 4 verse 7, sabi dito, submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee for you. Imagine that one. You have the authority. Once nga mo resist ka sa temptasyon, once mo resist ka sa sala, once imong dilian ang mga butang nga dili makapamaayo nimo igsoon, mo palayo, mo dagan na kanimo. Why? Because you have the authority. You have Jesus sa imong life. Amen ba igsoon? If you're losing your faith, it's likely that you're trying to fight Satan without being fully submitted to God. I mean, hinahinay ba ang imuhang faith nagkagamay, nagkawala, and then you're still trying to resist the evil igsoon. Nakig-away ka nga wala kay armadura igsoon. Amen? Unsa man day angay nato buhaton once nga may mong submitted ta kang Lord. Letter A, pray. Pag-ampo. You can pray. No? You can pray anytime, anywhere mga igsoon. Prayer is our greatest form of communication diya sa Dios. Ang pag-ampo, wala gi-require English, Tagalog, Bisaya igsoon. Ang pag-ampo dili kinahanglan perfect grammar ka. Ang pag-ampo it's gikan sa imong kasing-kasing. Amen. Ang pag-ampo mga igsoon nagagikan sa imong kasing-kasing. Matthew 21:22, this reminds us that whatever you ask in prayer, you will receive. Ingon ang pulong sa Dios. If you have faith,
No? Ang Dios mga igsoon muhatag mutubag sa imong mga pagampo, sa imong mga pagkinahanglan. This tells us that God expects us to use this power form of communication, and the power behind it, it is in our words but in our faith. Amen. Naa sa imong pagtuo ang gahom. Igsoon. Every time you speak the word of God, every time you speak nga naay pagtuo at ubangan sa Dios, you will experience miracles, signs and wonders sa imong life, igsoon. Amen ba? And letter B, no, tama na ni letter C under sa atong pag-submit to God. Arm yourself. We need to be armed ourselves. Muna siya katong gisgutan nato sa encounter nga kinanglan sulobo nato ang armadura. Tanan, kinanglan kumpleto ta. There is a battle going on sa ato ang faith. Kung dili nimo na makita igsoon, pildihon jud ka sa kaaway. Kinahanglan masabtan nimo that we're on a war. Not physical but spiritual. Kinahanglan sa diyang muadto ka sa kagubatan, sa diyang muadto ka sa war, kumpleto ang imuhang armadura. Kumpleto ka. Gikan sa helmet of salvation, breastplate of righteousness, tanan. No? Kinahanglan kumpleto ang imuhang before ka muadto sa gubat. Amen ba mga kaigsonan? Let's put on the full armor of God. Atong sulubon, ama na nimo in the spiritual realm, igsoon, you ask the Lord, no, to cover you, to protect you, your family, your business, imong pag-eskwela. It is very important mga igsoon. Once we submit to God, the Lord will empower us. Amen ba? And kinalasan, letter C, is fight. Kinahanglan ta makig-away. Makig-away ta. Dili ko kalimot mga igsoon. Katubitong naimong nakristuhanon ko. And then, every time uli ko sa mong balay, gikan og simba buntag dito sa old church. Kada uli na ko sa mong balay, ang among balay nay magtungits. No, inana. Nay magtungits, saka nimo sa agdanan na sila diha, napa jud dito sa sulod. So, ako nga nahimo kong nakasabot ko, na kristuhanon ko, dili ko pwede mag-wild dito. Unsa ba ni ipangyabo ni mga lamisa? But ang trainings, ang post-encounter, ang akong school of leader training, gitudluan ko unsaon pag-fight. So every time nga kanang na ako sa training, ay nani unday ni, akong gina-apply. So every time dito ko, igsoon, believe me igsoon, no? Niabot pagay ko sa kong point nga kada sulod na ko sa balay, kanang before matulog, magampo ko, maglihans ko dito. No, say kay late man kumuuli, kay gikagwayak, then cell group anang gabi, late na ko makauli. Mingaw ng balay, ngit-ngit na, gabi na. So every time kada sulod ako sa balay, maglihans ko, Lord, sa ngalan ni Ginoong Hesus, mamahawa ni mga sugaron ni ning balaya in Jesus name. Anaon, magampo ko. Sa akong hunahuna, igsoon, magampo ko. Grabe, igsoon. Ang dili dihen, 1 day, 2 day, 1 week, tubag ko sa Ginoo. Pero ning takes siya og time, nga nahimong natubag sa Ginoo ang akong mga pagampo. You know what? Napay mga instances sa ako ang kinabuhi mga igsoon, nga kada uli na ako sa balay, wala ko'y makaon, no? Naay nabilin kang mga sudan, then kada abrin ako sa rep, walay sulod among rep. Ako po nang giliyans, Lord, masudlan jud nga amo ang rep Ginoo, masudlan ni mga pagkaon di mi mahutdan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Igsoon, gitudluan ko sa Ginoo how to fight in prayer. Muna kita po, para maligo ng atong pagtuo, we need to fight in prayer sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi. Amen. Usay makita nimo sa imong mata nga dili iya sa Dios, fight it in prayer. Ayaw na i-fight sa physical nga pakigkaway, kundi fight it in the spiritual realm, pag-ampo at ubangan sa Dios. Ilihans na mga tao nga naa sa imong palibot igsoon. Unsa man nga kawaduon nato na sa tong balay, nakita na sa Dios, pero gusto ang Lord nga mo stand firm ta sa tong faith. Nakita man sa Dios ang atong pagkinahanglan, kabalo siya, dili siya buta, pero gusto ang Dios nga mo stand firm pud ta sa atong faith. Gusto ang Lord nga gamiton po nato ang atong authority nga naata. Amen ba mga kaigsunan? Let's fight for it sa prayer. No, atong iampo, atong ilihans. Ang Diyos mutubag sa igsoon. Ma-amaze ka sa tubag sa Diyos. Ma-amaze ka sa buhaton sa Diyos. Ikaw mismo makatestify sa imong kaugalingon. Buhi ang Diyos nga atong gialagaran. Amen? Wala imposible sa iya igsoon. We need to fight. No? Muna kinanglan, sabi gani dito ni Paul, giignan niya si Timothy. 1 Timothy chapter 6 verse 12a. Sabi dito, Paul tells Timothy to pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance, and gentleness, and to fight the good fight of faith. Faith is worth pursuing and fighting for, mga kaigsunan. If you want to be a warrior in the faith, then you need to stand up and fight. Kristohanon ka, bro, di man ko kabalo mo ampo, sugdi igsuon, unsay malitok nimo sa imong baba. Do it.
luhod sa Ginoo, iampo na. Because wala imposible sa Ginoo. God is able. Amen? Ignay mong tapad, makig-away tayo igsoon sa pag-ampo. Amen ba? Muna nga to ang kinanglan, lig-uno na to itong pagtuon. Number 1, expect tag mga challenges nga moabot sa to ang life. Ayaw dayon kalungkoy, ayaw dayon og kanang say tawag ani ka-discourage, ayaw dayon og kuan kanang say tawag ana ma-disappoint ka, dayon wala din kay gana mo atong cell group. The more nga natay pagsulay, the more ta mo atos Ginoo. Amen. The more nga lisod atong kahimtang karon, the more nga mudot-dot ta sa Ginoo. Lisod na gani ang kahimtang, wa pa joy Ginoo ning samot. Amen. So kung naa ka sa sitwasyon sa imong kinabuhi, remember igsoon, naay mga pagsulay nga moabot sa imong kinabuhi, fight for it. Amen ba? Number 2, kinanglan mas tigbabaw ang imong trust kaysa sa imong kaugalingon nga pagsabot. Last, number 3, kinanglan i-check nato asa nagagikan ni nga to ang pagtuo igsoon. It's from the Lord. And then submit to God. Pray, arm yourself, and then fight. Tungod kay, ang Dios mga igsoon nag-remind sa matag usa ka nato nga ang struggles open na siya. Every time ma-encounter nato siya sa atong kinabuhi. God's word is alive and He will use it to speak to you personally. Naa diha sa pulong sa Dios. Muna nga, kinanglan tanaw nato tong kaugalingon. Are you letting your feelings lead your faith? Oh? Are you trying to please man over God? If your faith is nagkahinay nga nagkawala mga igsoon, it's like that you're questioning God. Walay lain igsoon nga mahimong makasulbad sa tanan nimong giagyan, it's ang Dios lamang igsoon. Instead, question your faith. Tanaway mong kaugalingon. Have time to reflect. No? Have time to check yourself. Asa naman ako ang relasyon sa Ginoo? Asa naman ko ani karon? Muna nga, faith is a lifelong journey. Once nga nabuhi ka sa kalibutan, best friend nimo ang imong faith. Kuyog nimo na permi. By saying, I've been praying, I've been fighting, and I've been trusting the Lord, ma-encourage ka sa imong kaugalingon. Na-practice po na ako ni mga igsoon. Nakuha na po na ako ni sa atong trainings, post-encounter, School of Leaders. Every time na ako yung mga agian na yung mga problema nga moabot sa kinabuhi, muatubang kog sa amin. Ipakataw ka diri, anak ka sa Dios, gipasaylo na ka sa Dios. Magstorya ko sa kong kaugalingon sa samin. I am the son of the king, the honors, kalibutan, forgiven, gipasaylo sa Dios, gihigugma sa Dios. Kaya naay usahay sa atong life mga igsuonon nga natay giagian, natay problema, pero di ta kay balo usahay, murag maulaw ta usahay nga mo istorya, ahata mo istorya. Usahay, mag-feel nato nga murag layo ta sa panon. But God teaches us no to encourage ourselves mga igsuon. No, sometimes the best nga mo encourager sa imuhang kinabuhi is ang imuhang kaugalingon. Encourage yourself in the Lord. Amen ba? No? Muna nga ayaw do not let anything mga igsoon nga mo shake sa imong faith. Naay mo shaken sa imong faith. Ayaw i-allow. No nga naay mo shake sa imong faith. Kung dili, i-fight na atubangan sa Ginoo because God's promises is naa kanunay sa imuha. Nag-uban kanunay sa imuha. Amen ba? Do not let anyone speak unbelief sa imong kaugalingon. Ayaw tuo sa mga uban nga gipang istorya nga dili lagi ka magdugay diha. No, kanang imuhang pagkamaayo, kanang imuhang basag Bible, tama na isa ka semana, isa ka bulan. No, ayaw na tuguti nga madawatan nimo mutisok na sa imong hunahuna, kundili worship the Lord igsoon. Amen ba? There are so many things para ma-enjoy nato ang kinabuhi nga Kristohanon. Pero mag-start na siya sa imuhang unmovable and unshakable faith atubangan sa Ginoo. Amen? Ayaw ibaylo si Lord sa uban nga mga butang nga moabot sa imong kinabuhi. Ayaw ibaylo si Lord sa imuhang gibarugan nga unsa nga barugan nga nahimong dili mao atubangan sa Ginoo. Connect your roots to the ground. I-connect igsoon, no? Alang sa pagtapos, i-connect imong roots sa ground. Kay kung naay mga bagyo nga moabot igsoon, once nga connected ka sa ilalom sa yuta, dili og dili ka maparog. Amen? God never promised nga easy lang ang atong life diri sa kalibutan. Tanan ta. No, naman tay mga maagian. Usahay dili ta maay, usahay magkitaay ta, natay giagian, natin. It's good to have this kind of family nga makadasig sa matag usa ka nato. Amen ba? Imong cell group, imong network pastor. Amen? Tudong palakpak atong buhi nga Dios ana igsoon. Wala gisaad sa Ginoo nga easy lang atong life diri, but He promised the strength nga atong makaya karong adlaw. And ugma lahi na pud nga strength. Amen? God is our hope and our strength. He is the faithful nga protector and always naglantaw sa atong kinabuhi nga mohimong stand firm ta with confidence atubangan sa Dios. Amen ba?
Faith does not make things easy. It makes them possible. Ang imo ding pagtuo, dili nga mahimong masayon kani nga pagsulay, kundi mahimo siyang possible para nimo. Amen? And lastly, ingon ang Isaiah chapter 7 verse 9, if you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Kung dili ka mo stand firm sa imong faith, dili jud ka stand sa tanang moabutay nga problema sa imong kinabuhi. Tanang area na, name it. But if you stand firm sa imong ground, stand firm with faith, courageous and strong, igsoon. Ikaw nalay mo ingon, linya na mga problema, linya na nga mga pagsulay sa kinabuhi, kaya ako mong sulbaron. Amen? Why nga makaistorya ka na tungod kay ang nagbuhat sa tanan, sa tibuok kalibutan, ang gahom yang ihatag diya kanimo. Amen? Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Ako ihatag sa ato ang pinalanggang pastora. Hi. Kumusta mong tanan karong gabi una? Prosperous, healthy, I'm wise. Salamat kay sa Ginoo no? Nga gitudloan ta unsaon nato pag atubang before Jesus comes nga magligon gyud ta sa pagtuo. Munang imong paglingkod diha, usa na ka paagi magligon ka sa imong pagtuo. Kaya ang pagtuo mag-abot sa siging paminaw sa pulong sa Ginoo. So kung dili ta mo bitaw sa atong pagpaminaw, parehas ni Pastor Juan, ang iyang naagian nga mga lesson sa training na apply niya. So ma-apply nato ang atong nadunggan diri. O ang atong nabasa i-apply nato, mauna ang pagbarog sa pagtuo. O na ako'y last diri nga na gusto nako nga kinsa gyud makadaog kay sa kalibutan manggod. Pasalamat ta kay gidala ta sa Ginoo sa pagtuo. Kaya sa kalibutan manggod sa wala pa ta sa pagtuo, naglihok ta sa makita, madunggan, mahikap, sa pa, masimutan. So, muna atong 5 senses. Pero sa diyang nakabig ta, we live by faith. O kinsa di ay ang makadaog. Ingon ang Biblia, Kaysa, kay ang ilhanan, dire sa verse, ang tanang anak sa Dios, nabay anak sa Dios dire? Ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan ang nagtuo nga sa Jesus, mao ang anak sa Dios. So ang kay naamay na ang kinabuhi diri sa kalibutan kung pinaagi sa makita, mahikap, madungog ug ma-smell, limitado. Pero kung nagkinabuhi sa pagtuo, mo na gitudlo ni Pastor Juan nato, nga mulig-on ta sa pagtuo, kay dunay mga butang sa kalibutan nga atong gubaton sa pagtuo. So, maayo kaayo nga nakabaton tag pagtuo kang Ginoong Hesus. Unsay gisulti niya, maunay pinaka-epektibo nga atong mabuhat sa atong kinabuhi samtang nagpaabot ta sa iyang pagbalik. Kung doon na kay balatian, pinagi sa pag-ampo, imong gituuhan, mamaayo ka. Diba? Di nakakatog doktor. Kay ang pagtuo imong apply. No? So kung wala kay kwarta, kung sa may ampo sa pagtuo, nga ang Diyos mo tagbo, kay bulungan matagbo. Ako maigsoon ang challenge nako sa miagi mga bulan, gikan sa November, hantod karon ongoing, is my health akong panglawas. But I stand sa pagtuo. Yes, dunay mga medicine. But ako gyungge, Lord, I seek your will. Akong gisik ang mga paagi sa Ginoo. Kung gipangayo ang way sa Ginoo, ug hinay-hinay, gitultulan ko niya, gipang-open niya ang mga way. Kay tinuod ka ang gisulti ni Pastor Juan, sa dihang mo trust na sa Ginoo, giyahan ta niya. Tinuod yun na. Musulti lang gud ta, wala gyud makuha na to. Just talk to God, surrender to God, trust the Lord. No kanang pag kani mo abot padayon lang.
Ako salig lang yung kuno, na panahon rin, di gani ko katindo, ganina, nalipay kay sila, kaya ako nagwali sa first service, nagsiki ko, baras-baras, nagsi ko lakaw-lakaw, kanuan, naligon-ligon ang akong panglawas. It's a step of faith. Maingon ko sa Ginoo, Lord, dili pwede nga di ako magwali. Gitawag ko nimo diri, to pastor niya unsaon kung di ko makawali, kaya di mo kong katindog. I want to preach, Lord. And waiting lang ko. Sa dihang nakapreach ko kausa. Thank you, Lord. I aim na po, Lord. Mag-aim na po ko. Mo-preach na po next Sunday. Mayroon ako mga anak. Ayaw sa amain ko, no. Ang step of faith, importante ito bangan sa Ginoo. So, hinay-hinay. Hinay-hinay. Ang pagkinabuhi sa pagtuo, makalipay sa Diyos. Mauran ni makapaligo na to. I-build up na to atong faith. Igsoon. Amen? No, kana sige nimong amin, sipo kang nakadawat ana. No, timani imong nadawat, i-apply imong nadawat, kay benepisyo na nimo ang imong madawat. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Firm sa pagtuo. Kay ingon ang Biblia, ang mudaog sa kalibutan katong dunay pagtuo. Ang makalahutay sa kalibutan kanang naay pagtuo. Basin, pertinang mahala ang gasolina, mahal na kaing pagkaon, katong na ipagtuo makakaon gihapon. Amen? Ang krudo, 70 kapin, 80. Pero ang mga tao sa pagtuo, nag-full tank sa ilang mga sakyanan. Grabe. Salamat kayo, Lord. Dili mapiktaran mo nang maglikon gyud ta. Kung dili pa ganin ato mapikta atong pagtuo, just continue. Katong balo, hulaw na sa tibuok kalibutan, pero ang balo ipakaon sa Ginoo. Katong iyang alagad tungod sa hulaw na, imagine ka wala imposible sa Ginoo, birds gigamit niya para magdalag pagkaon siyang alagad. Pwede. Amen. Ang makataon sa Ginoo kung walay pagkaon, pwede makapuasa. Pwede ni mo kaon karong buntaga, sunod na pong buntag mo kaon, wala yaw-yaw kay nagkinabuhi sa pagtuo. Ang makadaog sa kalibutan katong naay pagtuo. Munang ayaw biya sa pagtuo. Ayaw bitaw sa pagtuo. Kay kaning kalibutan na gitayog na sa Ginoo. Og magpabilin katong naay pagtuo. Ang mulahutay ka nang naipagtuo. Unsa ka, ano, igsoon? Samtang nagtanaw ba kung pakapin lang ko ha? Yung tanaw ba ko, unsa ka kung mahitabo ang nuclear war? Makalilisang pagtanaw na ko, kay perti di ay grabe ha. Grabe, labaw pas atomic bomb ang nuclear. Kung ibuto, ipindot ni Putin ang nuclear warhead niya. Matinuod yun ang gisulti sa pinadayag. Halos way mabilin. But dili nag-expect na ko. Everyday in ko, Lord, kung mubalik ka karon, ready ko. Everyday expect the rapture. Expect the coming of the Lord. Ayaw gyud pug anay mong kaugalingon. Stay firm sa imong pagtuo. Daghang balikon challenges, but the Lord is with us at mga challenges. Amen. Let's come to God in prayer. Hallelujah. Hallelujah. Wala ko kabalo sa imong sitwasyon karon. Wala ko kabalo kung kuan ba ka kanang naaka sa kalisod. Wala ko kabalo kung unsay challenge mga hagit sa kinabuhi imong giatubang. Pero ang akong nahibalaan, dili mo biya ang Dios labi na kung naatay pagsulay. Basta mo dangop lang taniya. Basta mo duol lang taniya. Basta mo ampo lang tabot pasabot surrender lang niya. So tonight, kung unsa may imong giagian karong gabi una, just surrender to the Lord. Sige, this is a ministry time. Unsa imong giagian karong semana karong adlaw na ay pagsulay balatian, na ay tentasyon, na ay persecution, ay balatian sa imong lawas. No, dunay bad news ni abot sa imuha.
Just come to the Lord tonight. Sige, doon sa Ginoo. Just, Lord, I surrender ni. Sa glisod siguro pang ginabuhi ni mo. Wala kay trabaho. Just come to the Lord tonight. Any problem, any challenges, doon sa Ginoo. Lord, ako ning gi-surrender ni mo. Lord, ako ning gi-lift up ni mo, Ginoo. Because God, walang nakakita. Gusto siyang maminaw ni mo. Unsay imong giagian. Gusto siyang mangilabot ni mo. Thank you, Lord. Basig na akas kasubo karon. Basig na akay na ay kabugaton sa imong kinabuhi. Lisod ang panginabuhi. Igsoon, ang Diyos baya, dili gyud pareha sa tao. Gusto gyud siyang mutabang nato. But we need to come to Him. Storyahe siya. Just talk to Him. Sige, you can cry out to God. Lord, I need you. Lord, aning area sa kong kinabuhi. Basin imong pagtuo ning kuan na bitaw. Basin ning bitaw na bitaw ka. Basin na diskurahe na ka. Just come to God. Thank you, Lord. Maaasahan ang Diyos. Basing di pa karon, but have faith that God is working in behalf sa imong kinabuhi. Hallelujah. Kung kinahanglan ka og giya, pangayo sa Ginoo. Lord, giyahi ko aning dapita, Ginoo. Thank you, Lord. Kung naghunang-una kag negosyo, wala kay puhunan, dunay gihatag ang Ginoo nimo. Lord, ako ning giintriga nimo. Lord, you are the way. Hallelujah. Shakabashanda, Lord. Hallelujah. Niya ka, Ginoo. Gusto kang mangilabot sa imong katawhan, Lord. Hallelujah, Lord. Lord, nagpaabot mi sa imong pagbalik. Ug samtang nagpaabot mi daghang challenges sa kinabuhi among giatubang. Salamat sa imong saad, Ginoo. Salamat nga dili ka mobitaw na mo. Dili ka, Ginoo, sama sa tao. Dili makadungo ug di makakita. Sadyang mo sampit mi nimo kabalo mi, Ginoo, nga mamutubag ka, makadungog ka, Lord. Siguro gusto lang nimo nga mong pagtuo, Ginoo. Mahimong mo increase pa mong pagtuo diha kanimo. Gusto kang maduol minimo pirmi magsigimig tawag nimo, Lord. Pungaw man na, Ginoo, imong gusto ni ami, Lord. We call on your name, Lord Jesus. Ngam tanan nagsuffer balatian karon, mupadayon sa pagtuo nga ikaw ang Dios nga moayo. Ngam tanan nagsuffer karon og kalisod nga Dios ka nga mohatag kagawasan, Ginoo. Doon na kay mga paagi, mga pangununay, butang sa mga, Lord, para makahimo kami, Ginoo. Pag kinabuhi, Lord, makakita ko opportunity, Ginoo, nga makanegosyo kung sa mga trabaho, nga imong ipiyal sa matag usa, to sustain us before sa imong pagbalik, Ginoo. Salamat doon na may kagubot sa panimalay. Lord, we call upon you, the Prince of Peace. Manay, Ginoong Diyos, ang imong intervention. Kung doon na may mga anak, Ginoong Diyos, na nahimo, Ginoong kabugaton sa makinikanan, sa ngalan ni Jesus, we pray for them, Lord, in the name of Jesus. Malig-on pag yun, Ginoo, diya sa pagtuo kanimo. Tanang butang mahimo ni mo, Lord. Kay tinubdan ka sa tanan. Unsa may gipangayo, gisunder sa kong maigsoon, miabot karon sa trono ni mo, Lord. Tungod kay gusto kayo ka nga muduol minimo ug mangayo ug moampo kanimo, Ginoo. Thank you, Lord. Release everyone tonight, Lord. Ang dunay kalibog makabaton, Lord, sa kalinaw karong gabi una sa ngalan ni Jesus. Ang giatubang nga kabugaton magaan sa ngalan ni Jesus. Magaan sa ngalan ni Jesus. Shakababasanda, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus, as we lift our hands to the Lord tonight. Hallelujah. Thank you, God.
kan makamuta Ginoong Dios kung napuy-puy nakapuya na manalig-una sa ngalan ni Jesus. Mga anak minimo Ginoo, ug ang imo makanakan mabuhi diha sa pagtuo. Thank you Lord. Salamat kay Ginoo. Among kinasuluran nga pagkatao Ginoong Dios. Sadyang padayon ni malig-on, mubarog kini, muatubang nga maisugon sa tanang mga challenges sa kinabuhi. Bless sa matag kamot Ginoo. Sa ngalan ni Jesus mo padayon mi sa pagtuo Lord. Among gubaton sa pagtuo Ginoo. Tungod kay dapig ka namo kinsa may batok namo. Salamat Lord. Lipaya ang matag kamot nga nagbayag. Namuli may karong gabi una. Ning tubo among pagtuo ug nilig-on Ginoo. Padayon nga malig-on, paabot sa imong pagbalik. We give you praise, we give you glory. Thank you for your word. In Jesus' name, amen ug amen. Woo! Thank you God. Hallelujah. Kapanglingkod mo mga igsoon.